Langyaw ako, dumuduong ako, apan inyo akong gipasulod sa inyong panimalay. Mateo Kapitulo 25 versikulo 35. So gitataw ni Jesus kung kinsa man ang ato ang mga silingan. Ang atong mga silingan apil na niya na ang mga langyaw, niya ato silang abi-abihon. Ang pangutana kinsa maning mga langyaw diya sa ato ang kinabuhi. Daghan kaayo ni sila, mo mention na lang taw upat. Unang-una ang mga tao nga dili miyembro sa ato ang pamilya, di ba? Wala nagpuyo sa ato ang panimalay. Mingabot na sila diha atong abi-abihon. Dili na to na palayason or dili na to na mao na mga tao karon kusog kadto mangural kay gusto nila nga privacy. Unya kanang usa pa man ikaduha kani mga tao nga lahi og kulor sa ato ang planet. Kuan kayo na dili mahimo og mutagad lang gyud tungod kay kaparihan nato na og kulor sa planet. Dili na maayo para ni Kristo tanan gyud untang mga tao, wala untay barriers, stumbling block. Respetuan nato ang tanang tao bisan pag unsay dagway di ana sa pag unsay kulor sa planet ada. Ikatulo kaning respetuan na mga langyaw kaning mga kalahi nato sa social standing or financial status sa kinabuhi. Kay mga mas dato sila or mas pobre sila. Dili na mahimong kana mo ato ang basihan. Kung dato ka di ang ayan unta ka ikaw mo'y muuna. Do na kay kahatag mo abi-abi sa inyong panimalay or do na kay ikatabang nay tinuod nga silingan. Dili nang tabang lang gyud ka kay tungod kay do na kay makuha. Sa pa may kaning na lang ikaupat kanina lang mga langyaw mao ang mga tao nga dunay lahi og pagtuo. Mao na ni karon kay dili na unta ning relihiyon mo'y maka imbes nga ang Ginoo untay makahatag nato og kanang pagkahiusa, mao na may hinungdan nga nagkabungkag nang giaway magdebate na kung kinsay sakto nga pagtuo o relihiyon. Dili na mao nganhi ni Kristo. Gusto ni Kristo nga magkahiusa ta tungod sa Ginoo, magkabaton tag kalinaw kalipay tungod sa Ginoo. Mao na ato ang makabot kung atong dawaton ang mga langyaw diya sa ato ang kinabuhi.